Talagsaon nga visual experience ang hatod sa Visual Balangay Invitational Group Exhibit nga karon makita sa second floor sa Robinson's Place, Butuan. Gipakita sa mga homegrown artists sa Butuan ang ilang mga obra nga puno sa creativity, kultura ug istorya. Sa matag artwork nga makita sa exhibit, mabati ang lain-laing emosyon ug mensahe nga gusto ipaabot sa mga artist pinaagi sa kolor, detalye ug pamaagi sa ilang paghimo. Nagpakita usab kini nga daghan pang talento sa Butuan ang angay mailhan ug masuportahan sa publiko. Usa sa nakakuha og atensyon mao ang Lawig Uban ni Cristo ni GM Likong. Kini usa ka mixed media artwork nga gigamitan og sawdust isip nagunang material sa paghimo sa sculpture. Makita sa obra ang usa ka balangay nga naglawig uban sa mga tawo nga nagkupot kang Kristo, isip simbolo sa pagtuo ug panaghiusa. Mas makita usab sa exhibit ang nagkalain-laing interpretasyon sa kultura, kasaysayan, identity ug heritage sa Butuan, pinaagi sa unique nga style ug perspective sa matag artist. Abli sa publiko ang Visual Balangay exhibit hangtod June 9, 2026. Usa kini kahigayon aron masuportahan ang mga local artist. Gipahinumduman usab ang mga bisita nga likayan ang paghikap sa mga artwork aron matabangan kini nga mapreserbar ug maprotektahan. Og makatong update ng adlaw alang sa bang pa mga updates, follow and like ang official Facebook page, Instagram ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat ug dalaygon ang Dios.